<laughs> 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 Doon na -la lang ang panahon, iksu.

Gino, salamat sa kahigayunan ngayon mong ka na mo ni Magapadayon kami uban sa pulong sa kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus Christ, Amen. Praise God. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Mike, testing one, two, three, Hello. Hello, hello. Okay? Praise God. Ang mga gitawag sa Dios may ngon amen. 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 Ganihag isgutan nato ang kaluwasan nga nagsugod diha sa atong langit ng amahan. O naghisgut usab kita mahitungod sa kaluwasan na nahiapil ang grasya uban ang gugma sa Dios kanato gawas pa diha sa pagtuo importante yun ni salvation involve faith pinaagi sa gracia we are saved through faith mao nang giingon sa Ephesians chapter 2 verse 8 Sa 1 Thessalonians chapter 1 verse 5. Because our gospel came to you not simply with words but also with power with the Holy Spirit and with deep conviction. You know how we live among you for your sake. Okay. Yung ing on din he, deep conviction sa ilang pagkabati. niining minsahi sa Ebanghilyo. Uban ang iyang pulong, nag-ingon siya, dunay gahom power with the Holy Spirit and with deep conviction. Okay. Tungod ni ini, makita nato ito, mga isoon, na ang minsahi or ang kaluwasan apil gayod ang pagtuo mo naging for by grace we are saved through faith okay ug tungod sa pagkadungog nila mingtuo sila ug nakumbiksyonan sila sa ilang nagbati tungod sa conviction laum nga conviction Mautoy nagahatod kanila sa ilang pagtuo. Okay. Dini sa verse 9 at tanawon sa 1 Thessalonians chapter 1 verse 9. For they themselves report what kind of reception you give us. They tell how you turn to God from idols to serve the living and true God. Okay. Dinhi makit an usab na nato dinhi na dako gayod ang kausaban sa dihang na nakabot na nila ang giingon kaluwasan. Okay. Ang espiritu sa Dios maoy nagagamit sa pulong ug maoy nagagenerate sa ilang pagtuo pinaagi sa ilang pagdungog. Romans 10. Atong ablihan o sab ang atong mga Biblia sa, sa libro sa Roma. Kapitulo 10. 17. Pinaagi sa madungog, consequently faith comes from hearing the message and the message is heard through the word of Christ. So din he, makita na na ang gahom sa balaang Espiritu Santo maoy nagapaninguha nga ang pulong mabuhi o diha di ana nakabaton sila sa pagtuo mao nga kining kaluwasan nga naangko nato salvation involve faith okay so sa ikaw pat sa mga Kristohanon dili gayud pareha ang atong pagtuo. Ngano? Nay nagaila og one. Nagatuo mapuntag one. But there's a three person. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Father is not the Son. Son is not the Holy Spirit. Holy Spirit is not the Father. One triangle. Maunang three person or trinity. Walay mabasa sa Biblia na naay trinity. Pero si Jesus nagaingon sa ngalan sa sa anak o sa Espiritu Santo. Ang kaluwasan Okay, ako ang yun nga gi tunaan balik yun na ni siya pag Sa kay dili magod ni siya basta-basta na mayon na sila mali, ako tama. Ako mali, sila tama. Sa ato na lang ning huna-huna, huna-huna o nato huna, huna, ni. Okay. So kining uh, Trinity, ang kaluwasan para sa ato involve ang three persons. Salvation involve Trinity. Okay, paminaw. Sa diha na mabasa ni Mokining mga sulata, imong madiskubre ang pamaagi sa pagtulunan sa Christianity. Okay. Tungod kay hangtod karon makita gayud nimo kini. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen ba? Amen. Okay, so bantay ini. Eh. Nganong involved man ni? Eh. So mao ni eh, butang tong kasing-kasing. Kining tulo ka personas dako kaayong bahin sa diha nga kita giluwas ang tanang giluwas miingon amen, amen. mao nang pagtuo ha pagtuo gyud na ni Gracia, sa dihang nadungog nimo kini Grasya, pinaagi sa pagtuo na luwas ikaw ni ini okay suma so, mauni, una tulok ka mga ebidensya nga nahiapil na sa kaluwasan nato As far as God the Father is concerned. Okay. Samtang ang atong langit nung amahan, nagtagad ka na to. I was saved. Ako na luwas. Ikaw usab na luwas. When He chose me in Christ, sa Ephesians chapter 1 verse 4. Sa so wala pa, moabot ang New Testament, ang, ang God the Father, sa John chapter 17, makit na to, wa pa gani mahimo ang kalibutan. Amen. Wa pa mahimo ang kalibutan, na ilah na ikaw kung kinsa ka. Amen ba? As far as God the Father is concerned, I was saved when he chose me in Christ bef before the world began Ephesians chapter 1 So maun ng God the Father involved sa akong kaluwasan As far as God the Father is concerned Okay I was saved Ako naluwas when he chose me in Christ before the world began. Dili ba sa prayer ni Jesus, Ama or Amahan, sila nga imong gipili para kanako. Wow. Amen. Number two, God the Son Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. As far as the son is concerned, I was saved when he died on the cross. Tama ba? Second person. Samtang ang anak nagtagad kanako. Samtang ang amahan as far as God the Father is concerned I was saved God the Father samtang ang anak God the Son is concerned I was saved when he died on the cross Ikatlo As far as the Holy Spirit is concerned one day I was saved one day or one night when I heard the word, when I heard the message. Amen ba? As far as the Holy Spirit is concerned, one day or one night, sa dihang nakadungog ako, ni Adtong Adlawa or gabi baka nakadungog nga, nagwali sila. When I heard the word, I was saved. Naluwas ako. Atong palakpakan ang atong Ginoo. Mao na ang Trinity, three person involve our salvation. Amen. Atong kusgon sa pagpalakpak ang pulong sa Ginoo. Sa dihang nakadungog ako sa pulong sa Ginoo, Unya diha ko nagsugod nga misalig kang Hesus. Diha ang kaluwasan. At that moment, praise the Lord. Niadtong panahuna, unsay nahitabo? Okay. The entire plan fell together and I become or I I became a child of God ni dong panahon na nataw gayud ako nahimo akong anak sa Ginoo palakpakan so kining tulo God the Father Son and the Holy Spirit are involved of our salvation salamat kaayo sa Ginoo Dinalanta mo tandog sa uban kay kung tandogon mo barog man po na sila pasag dahil lang madako magsamok bisan sa so one way wala magkapareyani eh. maningkamota ta nagatuo kita sa tulo gada father gada san an gada holy spirit unsa tong goda father gipili kita niya diha kang kristo sa wala pang kalibutan unsa tong goda san naluwas ka naluwas ko tungod sa pagkamatay niya sa cross Kung sa tong Holy Spirit, naluwas usab ako sa dihang nakadungog ako sa minsahi o sa diha nga nakompleto kining tulo. Kining tulo. At that moment, hallelujah, diha, diha, nahimok gayon ako dayon nga anak sa Dios. Kung kita'y pasultihon mo anak baka ko sa Dios dili ta makatuo kay naaraman ta sa lawas pero sa Ginoo nga tawo kita busa pasalamat kita nga napahiluna kita sa insaktong paagi sangalan sa ngalan sa Ginoo sa atong panahon haleluya kining atong panahon karon monitor Bantay sa panahon. Ampo sa ginoo. Pabilin kanunay ang kalinaw. Bisan pag-unsa pa ang kalibutan kasamok. Apan si Kristo nga ni anak ko, ana magpabilin gayud kita diha sa iyang kalinaw. Atong palakpaka ng tulong. Ang taong malinaon, makapasalamat siya sa ginoo. Ang taong malinaon, linaw ang hunahuna ug makaampo siya sa Ginoo. Apan ang taong walay kalinaw, ilhana nga wala pa siya diha kang Kristo. Kay wala man siya ay Kristo, bisan moingon siya sakop ko sa simbahan, apan wala niya papuy as si Kristo sa kinabuhi, magpabilin gayon siya sa temperature sa kalibutan. Ingon si Jesus, ortihan ko kamo nining mga butang nga bikas in this world. Ingon siya, You will have trouble. He will in me. You may have peace. Kinsa ka tong nabugatan, he will Nabudlayan. Papadula sila kanako kay papahulayon ko sila. Praise the Lord. Palakpakan ang pulong sa Gino. <laughs> to God be the glory. Okay. So diha niya ng paagiha, Nakuha na nato ang giingon kaluwasan. Salvation involve faith, salvation involve trinity. Okay. So din eh, sa katapusan, salvation changes the life. Mao na unsa man ng labay nga dili mao sa unang panahon ayaw nagayod og lingi apa. Amen. Ayaw naglingi a. Ah kay kining kaluwasan ang atong gipaabot praise the lord gamay na lang okay nganu man si Pablo Din sa libro sa Tesalonika, giunsa sa maniya pagkahibalo nga ang mga taga Tesalonika pinili sa Dios. Giun sa niya pagkahibalo. Okay. Atong tan dinhi ang libro sa Tesalonian, chapter 1, Di yun sa maniya pagkahibalo ng mga pinili sila sa Diyos. Okay, 1 Thessalonians. Okay, sa verse 2. Morning ang verse 1. Gisgutan niya diha ang church. Ingon siya, basahon na ako ang verse 1, To the church of the Thessalonians, In God the Father and the Lord Jesus Christ, Grace and peace to you. Okay, gisgutan niya ang grace. Pinagi sa grace niya kita na luwas. Pinagi sa pagtuo. Niya peace through Jesus Christ. Verse 2, Giunsa sa pagkahibalo ni Pablo, nga ang mga taga-Tesalonika pinili sa Dios Kini nga simbahan, mahibalo ba po usap kita nga kita gipili sa Dios Marag mahibawan... Verse 2. We always thank God for all of you. Mauni ang sulti ni Pablo sa mga kristohanon sa simbahan sa Tesalonika. Mentioning you in our prayer. We continually remember. before our God and Father. Your uh, before our God and Father, number one, your work. Mao ang nakita ni Pablo, your work produced by faith. Ang imong trabaho. nagpadayag sa tinuod nga pagtuo unsay may nakita ni Pablo nga na, nakita niya nga ang ilang trabaho na padayag pinagi sa pagtuo verse 9 daganta sa 9 for they themselves report what kind of reception you give us they tell how you turn to god from idol. Oy, mau dia ini. Gikan kono sa dili mao nga Dios. Ming sila. Gikan sa mga Dios Dios og didto sila mibalhin sa tinuod nga Dios. Mauni ang giingon, your work produced by faith. Hallelujah. ang ilang buhat uban ang pagtuo, nakita ni Pablo sa verse 9, nga sila may biya na sa dili mao nga Diyos. Okay, dili lang baya, Dios Dios ang body pasabot din niya. Nakabasa na ba mo ni Ana ang abisan gani mga butang nga una gihigog man ato? Na We are serving idols. Tama ba? Nakabasa mo no? Wala naman tatuod mga dibulto. Pero kung dunay butang na mas labaw pa kaysa Diyos, idols na. Mone nakita ni Pablo na nausab ang salvation, ang kaluwasan. Hallelujah. Nagapakita kini sa kausaban sa kinabuhi. Ang ilang buhat ni produce of faith. Unsa ibot pasabot din na sa verse 9, gikan sa dili mao nga Dios, biya sila, may balhin sila ug mialagad sa tinuod nga Dios. Balik na punta sa laing bahin sa verse 3, 1 Thessalonians chapter 1 verse 3. Okay, tutukin yung mayo. Your works produced by faith. Di ako no. Di ba naikama? Naikama no? Naikama. Kung sa sunod sa kama, Your labor. Okay, one, verse Thessalonians chapter 1, verse 3. Your work produced by faith. Kama. Sunod ang sinasunod sa kama. Your labor. Okay. Prompt. By love. Unsay buti pa sa buti ni. Ang ilang paghago Wala na nila isipa nga ilang kaugalingon kondile diha sa Dios. Balik ta sa nine. Balik ta sa nine. Okay. Balik ta sa nine. Di ba diha ko na human sa idols? God from idols. Tanawan niyo ang verse 9. Na verse 9. Di ba? You turn to God from idols. Unya di ako ni Honong. Mauni. Katong giingon, your labor from of love. Okay. Makita na to din he, na ang imong pagtrabaho o ang imong paghago, diha na uban ang tinulag gugma. There is verse 9, to serve the living, mauning dakong kausaban, ang ilang trabaho, nagpangalagad na sila diha sa buhi ug tinuod nga Dios atong palapakan ang kolong dinhi Okay to serve the living and true God Mao dia ini eh. Mao ning nakita ni Pablo na ang mga taga Tesalonika sa kaluwasan nakita nila giusab yun sila usab ang kinabuhi nila mao din dinhi sa ato makit-an usab gyud okay gikan sa atong mga trabaho our works produce faith sa ato pa gikan sa dili mao nga mga paningkamot sa una maningkamot ta para ra sa ato Dili na to isipon na diha sa Dios. Daghan kayo tagrason ba sa dili sa Ginoo ang uh, ang atong kasing-kasing. Okay. Labi na sa atong mga panahon karon. Morag, masubo baya ya tao? Pero thanks be to God. Ang Ginoo na maoy mutunaw sa tanang kabalaka ni Ani kay kining kalibutan na lumalabay ra lumalabay ra kining atong mga figura sa atong panglawas sa una maorag Mr. Philippines sa ako sa una to God be the glory kung nakaapas pa lang mo sa ako pagabatan sa una Mauna nga na, lag idad na. Hikapon sa akong apo ning akong dughan kay mo ragtutoy na. Okay. Naga uh, workout ko sa akong kaugalingon sa unang panahon. Mga bukton gahi kayo, unya gagmagtian, unya tama gyud, mo na nga na crash gyud ang akong misis pagkakita niya sa ako. <laughs> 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 ang kinabuhi. Pero sa diha na mulabay na ang atong panahon. Managko ng tian, mamulot ng kilid, <laughs> magbaw na tagpaaging usay pagamay. Hallelujah. kamo mga gagmay, ayaw gud mo pagpadagko. Kay kumudako, magpagamay, lisod. Mayo, mantag na dagko kayong kwarta kay ipahiwa rin yung mga tambok siguro. Mula ba'y ragyod ta? Kung on may gipanalangin sa ginoo, kanato karon mo ranay ato. Naaman mga pangandoy, kana ikalipay, kay gihatagan man sa ginoo, og mga pangunahuna ng mga andoy, ug mga mayong butang, pero diha rakutob mao nakit ani Pablo sa mga taga Thessalonians ang ilang paghago uba ang gugma dili pareha sa unang panahon na hago sa adlaw hago sa gabi hago na pud sa adlaw hago sa gabi kay ngano nakita nila nga kung dili kuno ka maningkamot kamot ing kalibutana wala kay labot ni ining kalibutana kay kining kalibutan na walay laing gidulot kalisod kawadon daghan ang mo iskapo sa kalisod maning kamot Hala, katkat sa mga katungdanan aron na mahigawas sa tanang kalisod hala iskuyla ayaw yung biya anak kay kini aron nga mabulahan ka hala hala kay kami maning kamot palit og yuta palit dini imo na anak wa day balona sa Biblia nagmahay si kinsa to? Si Solomon sa iyang pagabatanon ang iyang mga paghago wala niya ubani sa tinuod nga gugma hala nagtukod siya ang mga palasyo tukod siya ang mga syudad, uban pa nga mga butanga iyang ipangtukod kay matud pa para ni sa imo anak nagmahay siya Wade siya mahibalo nga ang tanan niyang paningkamot nagbilin siyang problema kay mao na toy unyay gira kung mawala na siya. Okay. Sumaon so, ni. Ang ilang paghago nakita ni Pablo, ang ilang paghago uban na ang tinuod nga gugma. Nagalagan na sila sa buhi nga Dios ug sa tinuod gayud nga Dios. Din he, akong ibalik pagbasa mao ni ang atong gipaabot praise the lord okay Thessalonian chapter 1 verse 9 Okay, verse 10, verse 10. Mauna ni, mauni ang atong gihulat. And to wait, walay kristuhanon karon nga wala mangandoy o rapture. Kun moingon sila pauban na baya miha og magrapture na kung wala nimo madawat si Jesus Christ as your personal savior sorry dili involve ang Trinity sa imong kaluwasan. Sorry. Kay kining kaluwasan kung ayaw gyud ni tulo. As far as God the Father is concerned, I was saved. I Amin mean ba? When he choose me or us in Christ Before the world began, anak, as far as the son is concerned, I was saved. I was saved when he died. Di ba? Ikatulo. As far as the Holy Spirit is concerned. I was saved. Naluwas ako usa ka panahon sa dihang nakadungog ako minsahe. Nabuhi sa sulod sa akong kasing-kasing. Ug -kasing. sa dihang nabuhi, mo hinungdan nga ako wala na muundang sa pag-alagad sa in. Nabuhi as God as the Holy Spirit is concerned. Sa dihang nakadungog ako. Word. Holy Spirit Tulo, tulog yun. Involved sa atong kaluwasan. May hinungdan nga, nagbalik-balik ako. May hinungdan nga ako, apil sa tanang buluhaton sa ngalan sa gino. May hinungdan nga ang tanang dili mao, gibiyaan. Mao ni nakita ni Pablo na ang mga kristuhanon sa Tesalonika, Naluwas sila. Pero dunay ay buhing ebidensya ang kausaban sa ilang kinabuhi. At that moment, mauna, dia diha. Praise God. Ang kinatibuk ang plano. The three person. Hallelujah. Atong palakpakan ng pulong sa Ginoo kinatibok ang plano. The entire plan fell together and I become a child of God. Hallelujah. Ang mga anak sa Dios mingon amen. amen. Praise the Lord. Mo na nga, may panahon maluya ta, pero ang ginoo na kasabot nga na kay kaluyahon, pangitaan kag paagin niya nga madasig ka. Oh. Na panahon na maluya ka. Morag wa na ay amor, morag oh, usa ka Tungod kay gipili ka sa Ginoo. Na buhaton ang Dios para sa imo. Nga maulian ka sa imong hilanat. Maulian ka. Makaingon ka pagka maayo mo sa Dios. Naulian ka kay ngano? Usa lang Nahi ang na hibalo ang Ginoo nga naluya ka na paagi ipakita sa Ginoo sa imo ayaw anak makalitan ra ka mauli ang ka ay salamat sa Ginoo praise the lord mao ni walay lain natong ipaabot karon kining pagbalik sa Ginoo kining kasamok sa Israel kamong naa sa gawas karon sa nasod nga nakasabot niining mensahe Walay lain na natong gihulat ang pagbalik niya. Verse 10. Mao Verse 10. An First Thessalonians chapter 1 verse 10. And to wait for his son from Amen. Rapture. Ug tungod ni ini, Balik ta sa verse 3. Balik ta sa verse 3. First Thessalonians chapter 1 verse 3. Dili ba kataposan akong gibasa kanang your labor prompted by love, diba diha ako taman. dinhe and your endurance inspired by hope in our Lord Jesus Christ. Kanang giingon diha endurance ang atong pagantos pasinsya, patience of hope mo ni is to wait for his son from heaven. Wow. Na gi-rebuild ang kang anli. Gi-share niya kung okay kayo nali. Gwapo ginali. Hallelujah. Hula lang nato si Anle. Guwapo ang rebelisyon. Mupadayag gayod ang gino. Kita. Ang atong gipaabot mao na lang pabilin nga ligon diha sa gino. Pabilin nga ligon. Hallelujah. Wala na ang flesh. Kusog mo Ang flesh. Musulti pero ang Spirit, praise the Lord, mao na nga ingon ang pulong, magpapuno ka mo sa ispirito. Be filled with the Spirit of God. Magpapuno kita. Nga no? Kung sa itong orasyon, nahinom doon mo, so that we can stand against flesh. Kaya ang flesh, musulti mo sa jest. Adili, pwede. Pwede dili pa ni mao karon plus pero ingon si Pablo kanya, accurate gyud nga message kanu sa ni gisulat thousand of years kita pa kaha muhulat pa batag thousand karon nagbuto-buto na magari ang Israel kanang Biblia thousand of years gisulti na na gisulat na how much more kita Naanata sa tumoy. Kung sa'yo mabati na sa uban. Mabati na sa uban. Sa langit na lang ta magkita. Ang pastor dito sa Surigao. Nagtinawag ni pastor. Sa langit na lang kita ni magkita. Naaba na ingon ni Ana. Sa una, sa wala paning panahon na. Wala. Pag-ingon pastor, schedule ko. ari Aritadiri. Ikaw ang ako speaker. Ah. Schedule lang. Oh, wala ko lang schedule. Muan Karon, kumusta? Restricted. Hallelujah. So, ingon si Jesus, pag maalamon ka kaysa diha nga kita, dili kita maulahi sa impormasyon sa kalibutan. Like for example, revolution ba yan eh? Katong kahoy sa kahibalo. Tree of the knowledge. Katong gingon mapag sa mayo sa dautan. Unsa naman ang atong panahon na pa ba ni? internet. Unsay imong pangitaon sa internet. Ihatag. Mayo, tagaan ka. Dautan, tagaan ka. Halos tanang tao nakahook up kitang mga anak sa Dios wala ko maingon nga gamit sa internet pero ayaw dili ka magpaulipon nila kung naa kay tuyo ikaw ra okay ikaw ra dili sa sa mga batang gagmay na muhilak na wala na internet mabuhi ta bisag walay internet Kining panahon na musugot kag sa matuman ang iyang mga pamaagi. Last, Romans chapter 6, praise the Lord. Roma, kapitulo 6, ang kagahi sa Israel, kining sa muka. Hallelujah. Ang kagahi sa Israel, pero kita, we would be on the side. Anha kita sa ilabahin. Dito ta kampi. Kaya ano, mga tao na sa ginoo, nag siya, I will bless those who bless you. Ampo yun nila, Lord, Lord, Lord. Ampuan na to sila. Kay nga nakining no, na, kining nga naangko nato, dili bayani ato, ilaha bayani. ang Romans chapter 11 giputol sila sa sanga sanga giputol ang sanga sa paras pak gilabay ang sanga sa kaparasan namutol og... mga sanga nga ihalas kita to pak unsa na dili man na graft siguro gi ba na gisumpay O, oh, kineng mga farmers, kabalo sila ni Ana. Gisumpay ang ihalas sa dili ihalas, sa original. Gisumpay ta. nang giingon sa Romans chapter 11, dili ta magpasigarbo. Kay kung nahimo sa Dios ang pagputol sa original, kinsa ka nga dili original. Mao na nga walay lood-lood. Smile, unay mga problema, pahiyom, pasalamat. Amen. Okay, Romans 11 me, to. I asked them, did God reject his people? Oh, verse 1 Ti I asked them, did God reject his people? No. No. By no means. I am an Israelite myself, descendant of Abraham, from the tribe of Benjamin. God did not reject his people whom he foreknew. Don't you know what the scriptures say in the passage about Elijah? How he appealed. Unsang iyang pagpangiliw po to God against Israel. Lord, they have killed your prophets and torn down your altars. I am the only one left and they have uh, and they are trying to kill me and what was god's answer to him niingon siya aduna akoy mga tao for myself 7000 who have not bowed the knee to baal hallelujah so to at the present time there is a remnant na pagida salin, remnant chosen by grace And if by grace, then it is no longer by works. Kinsama ne ang gilwa sa grasya. If it were grace, would no longer be grace. What then? What Israel sought so earnestly, it did not obtain, but the elect did. The others were were harder hardened. At as it is written, God gave them a spirit of stupor eyes so that they could not see, okay, and ears so that they could not hear and this very day. So mauni, makita na to. Magpasalamat ah. Kining chapter 11, din hinimo makita na kita sinumpay lamang dili magyudta mga hudiyo nahimo lang tang hudyo, espirituhan ng hudyo na lang. Verse 17, if some of the branches had been broken off. Okay, mauna na yung versikulo Kung ang ubang mga sanga, gipamutol man ka ha, you, ikaw, do a wild olive. Oh, olivo. Dili paras, di ay olivo. You, do a wild olive. Shot had been grafted. A grafted, gidi ay nang gisumpay, no? grafted in among the others and now share in the nourishing uh, nourishing sap from the olive root do not boast over those branches if you do consider this you do not support the root but the root supports you you will say then branches were broken off so that i could be grafted in granted but they were broken off because of unbelief and you stand by faith. Okay. Kaya wa man sila mo naputol sila. Apan kita, nagabarog lamang sa pagtuo. Stand by faith. Do not be arrogant. Okay. Ayaw ko no pag-arroganti. But be afraid. Sa atong pagkakristuhanon, ang kini. For if God did not spare the natural branches, kaya kung wala pa, kaya kung ang, ang ang original ang original nga sanga wala makalui... Eh. he will not spare you either ikaw sab, labaw pa okay. amen ba amen so ang romans chapter 6 din he komo tapos mahuman na kitang giluwas Kaya ang kaluwasan involvement ang Trinity. Ang kaluwasan nag-usab sa kinabuhi, nakita man yun ni. So unsa man, chapter 6 sa Romans, What shall we say? Unsa may inyong ikasulti, unsa may at inyong ikasulti. Then shall we go on sinning? Magpadayon ba kita nga maoragi hapon? Aron nga ang grasya sudat grace may increase? Ingon siya, no, no means, by no means, we died to sin. Patay na kita sa sala. As far as the son is concerned, I was saved when he died on the cross. Wow. Magpadayon pa ba kita sa pagpagkasala? No. We died to sin. How can we live in? How can we live in it any longer? Pwede pa ba di ay? Pwede pa ba di ay ta mananggot? Pwede pa ba di ay ta maginom-inom? Pwede pa ba di ay ta? Okay. Or don't you know that all of us who were baptized into Christ, kita nga mga gibunyagan or gibautismohan na diha kang Kristo, were baptized into His death. Kantong gidalas salawigan onya bautismuhan ka motoy hulagway nga gilubong ka apan wala alang dugaya... ya kay mapuno og tubig ang atong ilong kantong pagtabon sa tubig tindog kadayon ingon siya kadto therefore buried with him through baptism into death in order that just as Christ was raised from the dead through the glory of the father we too may live a new life. Sa dihang ni ikaw sa tubig, bago ka na. Busa, kinabuhi na nato ang bagong pagkinabuhi. Mauna, nga ang kaluwasan, mausab ang kinabuhi. Salvation changed the life. Amen? Okay. So, kinin nga versikulo, paingon niya sa 14. Okay. If we have been united with Him like this in His death, we will certainly all be united with Him. Nahiusan na kita ka niya, in His resurrection, for we know that our old self was crucified. Galacia 2:20 ingon si ingon si Pablo dili na ako mao si Pablo kundili, dili ako gikalansang na uban kang Kristo ulong gikalansang na unsay sulti ni Kristo biyaan yun ng iyahang flesh so that the body of sin might be might be done away with that we should no longer be slave to sin because anyone who has died has been freed from sin kadtong mga patay na diha kang Kristo wala na, gawas no na kita. Fred, Fred from sin. Hallelujah. Di na malikayan na. Naninguha kita niya ng pagkinabuya pero na yung mga impormasyon mo abot sa imo mga negative. Okay. Ayaw lang na siyang tagda. Pabilin sa kalinaw diha kang Kristo. Amen. Paminaw. Pabilin. Hallelujah. Mao nga kun imong basahon ni eh, wala gyud hunong si Pablo sa mga pagampo. Kay nahibalo kita nga diha sa pagampo ang Dios naminaw sa atong mga pagampo. Manindog kita. Kinsa ka tong gustong magpaampo dali dinhi eh, sa tubangan? Praise the Lord. Okay, dali. Praise the Lord. Atong worship leader bi maganta ta dire samtang sila nagpaingon din he ampo ta I will pray for you Yes Lord Oh rababa bahaya The spirit of God is here Holy Spirit move Raba bahaya saralah bagaimana si Reni Yes Lord Yes Lord